guys, demi ari sa McDo guys. So niya mga kauban is Hi guys, for today's video, di ako ari sa yes, so mga kauban guys. So, hi guys. Oh, aritang dapita no, murag ganahan naman tagtanaw sa atong kamera ani. Kay murag ganjang-ganja sa sarili tayo dito day. Salamat sa makeup foundation charot. So ang kauban is si little girl, unsay nga nimo bebe? Divine? Divine. Divine. So ang iyang name is Divine. So kauban na siya sa Divine. O dili day, kuwag di. So Divine. Ang apelyido ni Bibi kay ano gud siya, anak ni siya sa barkada sa may gagaw ni Darling. So naguban mi og pangaon. Yami sa McDo guys. Syempre na may bata. Pero fave ko na pang McDo guys. So ngaon mi later nag-order na po daghong ati ato guys. Dong na sila. Guys, demi ari sa McDo guys. So niya mga kauban is man si little girl. Haybaw na mga kunsay nga ni Ate Galay. Niya tawag ako na kay iya pa siya. So ini is si Ate Heart. Oh, Ate Heart may puso, kayo wala. Niya kani siya guys. Si Darling na siya guys. Darling ninyo, Darling my love so sweet. Ang Bisaya ba? Pero ang name niya is Janeline. So, mga beautiful kayo sila guys, no? So, syempre, before ta mo bambam, mag-pray sa ta, pasalamat ta, kay natagikaon, bisag ginagmay lang na food sa itong atubangan. So, after praying, syempre, bambam na pod. So, karon ato nang pagasugdan na itong pagkaon. Kini lamang ni naga-swipe para sa cellphone ni si Ate Heart. Nabusog na mugod siya, punong-puno ng kanyang puso, kaya hindi na siya makaya ng kumain, charot. Di wala din na siya ng kaon guys, wala na siya nag-order, nag-diet na siya guys, di pareha na ubanga, bisan og nagkatambok na, nanambok ng dagway, hala, bambam gyapon, kaka is life, ug walay kaka guys, hindi ako mabuhi guys, siyempre trabaho, dapat kaka gyud ko, kaka ng kaka, para sa akong ati ba, pero kaya akong ati, ilugan na ng rice mo ng naliwang. Pero guys, no, paborito jud na ho ang chicken guys. Bawgano bisan unsa nga fast food, basta Jollibee, kanang McDo, mo no. Pero number 1 na ho ang Jollibee. Second na ko ang McDo, nya third na ko ang kanang naay Chowking nya. The rest everything na basta chicken na laday. Mura na jud kog na manok anday, maglupad na jud ko anday. Di gisulit ragod po ho guys, kaya di ba yung pukot ikataunog ingani Jollibee, mga fast food or bisan unsa, kaya to sa amua bisan yung manok ra in town guys, wala ni si amua guys. Rupig ko guys, kaya nagdalag tissue ng bataan yung ako Lupigan mo mga dabaw. Kadalakaw na mo namin na tissue. Guys, makiya tayo ng bataan kaya magdalag tissue guys. Bisa nasa mula ka. School ka be, magdala ka tissue. So, sila nga, no, palay kong tissue kay ako ang bakay. Adili lang ako magdala sa sila. Nahiya na ako day. Magdala mo na sila. Nalundog ka ni mo be. Magdala na ako day. Maglamig lang yung kitchen na. Kaya sa Geneseo, kaya pati ng mga tigil sa una kay Kura, nakalain. May gani, bakawa dito. Hala, kit-kit jud ta ni day, kay sayang kayong gibaryan na ni day. Kaon ta ni pati bukog, charot. Ano na guys? O diba, inani ka very good ang mga taga-bukid mo kaon. Pinaka very good oh. Fast food guys. Pinaka very good. Kana atong lalong mukbang gusto ko nagmukbang na. Oo ba? May lagi
oy, maayo yung brain nun. Nag-chika sila, guys. Mag-anak ko dito doon. I think yun yung pamper na. If mas spoil magina na ito bata na to. Pero buhat na yun. Responsible din ni siya nga baby di ay kani siya o si Evine. Si Evine responsible din na siya. Masugo din na siya sa iyang mama no. Manghinlo, manglaba, manghugas, magluto. Muto mo guys, a grade 5 student. Pila imong edad ba? 10. Oh, so 10 years old, kamaon na siya manghugas, manglaba, magluto. Ito kag sa di, guys. The best jud ay nga at the age of 10 years old. Bibi. At the age of 10 years old, tuluan na siya kung saan pagkanang na panglaba, panghinlo, pagdisiplina ba? Pagdisiplina sa anak. So, karon guys, chika-chika mi guys after eating. Guys, kay muli naman may hapit, so manghipos na ta. So mao na to no, salamat daghan, jud salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta guys, charot. Murag daghang subscribers, pero hi to my subscribers there. Thank you very much.